Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Ug sa dili pa, shout out dahil no, sa tanan nga nasunod aning dramahan, no? Nga bag-ong sugilanon, kasinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Pagpili kung sa inyo gusto. Naay Versace. Alanong, anak lang Chanel ako. Okay. Imo tsura. Asa may mo gusto? Christian Dior? Siya lang. No, apil ka. Miss, hatagin sila. Apod sila. Bong, ayaw na, mahal man na. Miss, sige na, tagayin na sila. Thank you, Bong. Ay, nagpasalamat na ko, Apol. Unsa man, ganina ra mo? Oo, ganina na good kaayo. Bitaw itataon pa. Nya naka-check-in naman mi. Tapos, mag-snacks on top mi. Pero nakakita man minimo. Magdungan na lang ta. Gigutom sa ko. Pag-order sa inyong gusto. Alay na ko sa restaurant, ha? Coffee ako, Apple. Okay, Bong. Excuse me. Awa, naka-perfume hinuon ta. Mahal ba ya? Happy tag 10,000. Ay, sus, siskot ni mo presyo. Basas Bong, day. Dili yun na problema. Uy, ikaw no, maikog ta, uy. Na, diskarte day, uy. Maikog ta. Nakikipapili man ta, baliba day ta. Gayon Uy, mo unsay na. kanon na to, uy. Palabok ako. Burger lang ko, ha. Bukang Bong, coffee. Yay, langan ko na. Natsismuso ko gi-oras. Sorry. Kaya sa nimoy. Saan na ko yung nakuntak ako ng gala? Asa ito mga hindi, kaya ulgi ko. Ay, kabala ka. Ako yung gunit. Inayin mo, Butang. Kining, ay, yung pagsaba. Ayun, pagsaba. Usa lagi yung ko din mo sabat ako. Unsa may akong di isaba, ha? Nahibaw di ang pahigala pa yung nga. Ulag ka si Bong, paingon sa Boracay. Unsa? Lagi. Huwag ibabulis akong sulti. Maum ka rin style anang Bong. Daghan kayo nagbabay. Mau ba? Sakin sa lang ko ng babae, anak. Ibaw ka sa paaging. Unsa ba? Formula, kwartara. Baya, ano? Lagi. Ang style ko nun ang Bong, basta makagustong babae, dapiton, dadon ng shopping, kasagaran, dadon, ato dito sa gawas, sa mas Hong Kong. Hong Kong? Yes, Hong Kong. Dito, pamalitan, isuroy sa mga tourist spot. Diba? Kasi babae nga makabalibad, dry. Baya, no? Sorry, bahay. Naamdyo ka daw sa ila. Inigbalik, di ba? Tanawan niya. Mga to na sa niya sa naglaing area. Kung local, karon Boracay. Basig sa road, ato na sa Nas Palawan. Dayon, ato na sa Siargao. Pero, ay saba, ato na gini. Ang kuyaw, umato na sila sa nalusuan. Di ba? O sa Nightingale. Nightingale Island ba? Ice cream! Hindi pa. Wait pa. Sibay alang taon. Luoy, nanduroy man taon lang. Kaluoy taon na ng alan. Luoy yun kayo. Ice cream! Minutes pa! Oy, Doy! Doy! Palitaon mo! Palit. Ice cream, init pa. Papalitan ko lang. Basig lain sa mong gunitan ining pag-iiha. Salamat din taon. Pila ka buo. Kaming daw si Butong, dagi mi. Askang, hurot yan ko bilib ni mo alon, no? Niya mang reflex pack ka. Dayon, maninda ko ice cream. Hurot akong bilib. At kani nga ako, bayo, trabaho lagi tao ni. May kaso ni mo kay, ni ama kay guys, Dawi.
Tagabuhol ba ni? Pila ko Tagabuhol taon ba ni ni? siya bay? Kay na'y guys, ano? Sige, din ako magdugay. Bay, butong unahan ta lang mo, bay. Salamat kayo sa pagpalit, Sindoy, ha? Biyaan tayo na mo. Sige, bay. Padayon lang. Mag-abot lang tayo dito sa Santo Niño, bay. Para Okay, bay. sa atong pagpang-reflex, okay? Bye, blima, bay. Okay, bay. Okay, aris ako. Kiling. Oh. Orwida, no? Ay, loya, taon lang sa pumigo, taon. Bitaw nyo? Luoy kayo sa alan, no? Butong. Matay, no? Kung tinuod na imong pagduda, doy ba? Luoy, yung kaya kumigo, doy. Mo lang. Sus. Mao na yung butong. Ako yung advice ni mo. Kung may gugma gani, ayaw ihurot ang imong gugma. Kay kung magpaswabi ang sobrang pagmahal, usahay mahimo kining antihos nga bato, nga dili ka makakita kung unsay binuhatan sa taong imong gimahal. Si Doy. Manigibuhati mo? Di, palabis sa gugma. Of course, butong, ha? Bawo ka, kining ako, kita man ka, kining ako, eat and run. Eat and run? Eat and run. Sa ato, painuman ni mo re-eat, run ka. Magukon, mga yung 20 kay ipalit, og doodles mo. Hab dagon. Meaning, kaon niya dagon. Ba di taon si Doy, ha? Di ko magpalambi, oy. Di kay ko magpaigo, anak. Wa ko'y ka-live-in. Kinibaw ko, nga at the end of the day, ako ra ang kawawa. Kaya kanang ikaw, di kinamulungtad. Di kinamagpabili ni mo hangtod sa hangtod. No? Gila pagka-80 mil sa. Ngano kasulti mo Sas, mangita nag-uyon, oy, dili babag. Munda! Asa mo seat number? Adi ako sa 25B. Ikaw? Di ako sa 10A. Ay, so doon na di ka. Sige, biyaan iti ka. Ari ko sa kong set. Sige. Padayon lang, amping diha. Okay. 6B ni. Ato pas unahan, 10A man ko. Bawayan ako. Init kayo. Sa mga orasan. Alas 11 naman des muntag. Ay, no? Sila di karon si Chuna. Sakay na ro ka aeroplano. Lord, inaot pa unta nga maayo ang iyang pagbiyahe. Imo ang biyahe sa akong asawa yung taon nga si Chuna nga luwas yung taon, Lord. Ni ataon mi nga nagpaabot niya. Maluoy ka, Lord. Ay, nagsige nag-inspection ang mga flight stewardess. Si Bong asa ka ha? O pa man siya. Layo asang apple, eh. Ay, ang tatog nagtupad ni da, Arwin. Dili ko maglaay din, he. Di ako ikasulti-sulti. Miss? Sir? Fasten your seatbelt. Yes, sir. Ay, wa man na tinuod na ko na taod ang seatbelt. Chona? Asa si Apple? Ito siya sa seat number 25, matingay ito? Mau ba? Wa di ba magtapad? Wa, ito siya sa 25B. Wa may magtupad. Okay. Ikaw, asa ka? 10B. Uy, tupad di ay ta. Bitaw da. Ako lang pabalhinon si Apple. Siya lang dere. Ato lang ko siyang seat number. Ha? Ayaw na lang, uy. Dili na lang ka. Okay ra ka? Okay ra, uy. Sige. Thank you. Paras Bong. Ay, sila na ito pa si Chuna. Kamapagin sa Bong da. Ipalayo gid ko.
Wa man na siya tingog-tingog, Nisandig. Og nipiyong ang iyang mga mata. Ay, yung saruin, ni Kurog ang aeroplano. Manay lagi kong air pocket. Almar mo kay Nisbong. Natuog naman tingali ni siya. Hala, nisandig siya sa... Kisandig ang iyang usa kong abaga. Di man sila ko mahimong ituod kay maikog man ko. Pasaten ko na lang. Nitakilit. Nikagos na ako. Iwakay ko kahani. Maikog man sad ko. Pasaktan ko lang ni siya, kalain sa kong gipati. Noon, naka-perfume ko sa iyang gipalit na mo ni Apple. Pa kay silingan sa tamo din ni sakay ani nga flight sa. Pero uwa tingali, Water ko, ma'am? Thank you. Ito ka water? Yes. Thank you. Bong. Uy. Sorry. Okay ra. Day water, Thank you. Kaala ko, Bitaw, dali ka na katug. Nakasandig ko nimo. Murag, nakagakos ko nimo. Oo. Sorry ka. Okay ra, no problem. Ikaw sa pagsabot. Okay ra, Kitpong. Wag yung problema. Nahulot na akong ice cream. Balik ito ko sa San Antonio. Pero sa di pa ko mang-reflex. Suod na ako. Saludos ako. Sobrang bata. Iyan po na akong maayo ang pagbiyahe ni Chuna paingon sa Boracay. Kuman, dagkot ko kandida. Uy, sabi alam mo ni. Di kayo dagkot sa kandila dahil. Niya paingon din niya Bye, Batong. Mayo kay. Kumana kang suro siya mong ice cream, ha? Mana taon. Saban, wapay customer? Nakaduha na taon ko. Uy, mau ba? Mayo no? Naginut kita o gamay, bayo may na lang. Kadagkot ka? Oo, taon. Nagkot ko rin pa gikan ko nga miso dito, saludo kong Senyor Santonio Human, dagkot ko kandida. Amputan ako nga luwas ang biyahe ni Chuna. Bitaw no? Pero murag abot na siguro rin sila ba basin og naabot na to. Wala ka manawag. Kasi ang mong maingon nga siya manawag, pero wak man siya manawag. Di ba? Ikaw di bitawag di may mong manawag ka? Kuan magod kining ipasidanan ko niya, nga siya mo tawag na ako. Kaya kung ako'y manawag, basin og makadisturbo ko nila ba? Ilabi na og magasugo na ang ilang meeting. Mo ba? Mao nga ako, huwat na yung kog manawag in taon siya na ako. Di ba? Libag na ako. Diba? Why, paano nasama ni mo kabauta taon ba yalan? Ay, sorry. Dili ba ya? Gusto lang kong kalinaw, bay butong. Apple, asa man to si Bong? Naguna man to. Iyang gi-follow up ang service car. Mao pa? Ay, day, gikabuhi, giko ganina. Nga naman. Sadya may kurog ang aeroplano ba? Pagla ikabuhin ako air pocket. Ikaw, wa ka kulwae? Wa ko kulbae sa air pocket. Pero gikulbaan ko dihang nisandig si Bong nako. Unya? Natuog man siya. Nisandig sa kong abaga. Dayon, niliso. Pagliso, kigakos bitaw hinuon ko.
Unsa? Hello, eh. Unya, unsa gibati nimo? Oo, kasabot sa kong gibati, Apple. Lisod man sad kaayo kung ako siyang iwakli, di ba? Lain kaayo. Aw, uy. Maikog ta, uy. May gani kay ni Duol ang flight attendant. Nihatag og tubig og snacks. Mauto, nakamata siya. Unya. Oh, nangayo og sorry. Ha? Nga nung nangayo mag sorry. Ako manggipukaw, nga naay tubig. Moto nakamata. Unya, tanaw niya, nagakos man siya nako. Moto, nangayo siya og sorry. Buha nga, good. Naglingi-lingi ko sa mga pasahero, uy. Nga naman. Ang, basin og nay nakaila nako, og nakaila sa dialan. Musumbong niya. Uy. Kadit, si Bong, nanawag. Hello? Apple, gawas mo. Yes, Bong. Okay. Hindi na ang van nga ni kuha na to. Plate number XYE 6937. Okay, Bong. Magawas na mi. Bye. Chunta na. Tuandas, Bong, sa van. Okay. Hala, muna itong sakyan? Tuandas, Bong. Hala no, bahod man kaayo, uy, nagtuya-tuya man na. Gamay nga fast crowd. Ay, mangkundir kan ka, o, sa problema, anak. Ang mo sa matatugod. Okay. Kasi ka dagan sa fast track, no? Doon na sa steer. Bitaw, 6 minutes, mudunggo na. Bitaw, pero sa Bong, tanawa. Lagi ay, pero man na siyang nagbuka, uy. Ay, sige, piyong siyang mga mata. Bitaw, no? Awa na, dunggo na. Muuda ni Boracay? Tay! Oh, Inday. Nilalagi ka? Ni ako, tay, aron, makigdungan ko ni magpaniod to. Oh, sige. Sa man, gusto ka jalebita o chowking? Ayaw lang, tay, uy. Kilid-kilid lang ta. Kanang barato lang ba? Sige. Bay butong, ngaon ta. Koyo tang Inday Athena. Dali. Okay, bye. Bate kayo. Tara, bakal ta. Oy. Mure sudah ni mo daitin. Probida lugdisa, suliso. Puros mo lingit. Probida. Napay puso, lingit pod. Usa bagyog buok. Probida. Sakto rin ni butong, uy. Naginot ba? Inday. Day pork chop, oh. Ay, kiriya lagi ako, tay. Okay ra ko, ani. Okay. Haha. Oh. Mga untay, nga go ka. Ano magka, ha? Sige no na ni mo. Kuan taon, bay butong, si Inday Chuna ka taon doon nakapaniog to baga taon. Abang. Ano? Tay, tanawar ko na palibot, tay. Dagang foreigners ang nasuroy-suroy. Nauho niya ang susuroy-suran. Ang uban, nagtupis lang. Bitaw no. Busuga na ako, uy. Daghan, kiko gikaon. Seafoods. Miss, pilang tanan? Ay, di ay na, sir. 7,500. Naku, kamahal. Jun, kadako ining hotela, oy. Bitaw no. Paradise Garden. Mo check in na ta. Okay. Si Bong, nay, di ka may taay. Dali. Bitaw no. Ana. Ay, tay. Basin ka mong duha sa kakwarto. Oh, unsa? Basin no. Muna ko pagtuo. Yabag mang kaapol, uy. Oo. Oy, kung panangilit, mahitabo na. Unsa man? Kaya bagid ni mo, uy. Nga nagutaon. Wadi ka ka-sense, day. Sense nga unsa man. Wadi ka kabatikod na. Nga nakagusto si Bong ni mo. Saba, uy. Nga nagutaon. Ngay sus, papretensad ka da. Nga wa ka matikod.
Nga nugod taon? Pa-effect hibaw ko eh. Uy, namalit pa nagmahalumbutan si Bong. Kung wa pa na nakagusto ni mo, di ginabubuhat anak dahi. Paghilom oy, paghilom. Na nagsige nagkamay si Bong, oh. Tanaw, oy, nagsige lang tag istorya diri ta. Ayun, Bong, sorry, naanami. Wow, dahi, tanawa dahi, kinindot sa swimming pool. Unya, di kay layo sa turong. Bitaw nyo? Mo ni atong room number, 108. Og si Bong? 109, day. Pero, nanay, nakasunod na. Tara, manood na tag-ato. Okay. Day! Wow! Hamugaway kayo, day! Duha ka bed! Wow, kanindot sa life diri, no? Of course! Ay, dali, oy, ipahimutan na to atong mga gamit. Kay gusto kong musuroy sa beach din sa Boracay, Okay, madali ta. Excited na kayo, day! Hasta sad ko! Dito na awar ko mga tao din niyo. Kalaghan na nag-shorts. Ug ang gipandol sa mga babae, pang beach gyud no? Bitaw nyo? Parehas imo. Mas labaw po ang imo. Kaya tanawa rin ang imo, see-through. Ang imo di ay, ha? Murag mas labawng seductive ang imo day. Kay see-through gud ang salon mo puti. Ngayon kay ka, unya ang imong underwear day black. Wow. Anong say mo? Okay, kayo. Uy, na-foreigner nga itong ikasugat ay. Hello? Hi. Oh, you're so pretty. Oh, thank you. Let's take a picture. Selfie? Yeah. All right. Okay. Thank you. Thank you too. Wait. Apple, please, picture me. Oh, baby, ambe. Okay, Dara. Okay, all right. Then, 2, 1, smile. Thank you. What is your name? Me? Yes. I'm Chona. This is my friend, Apple. Apple. And you are Jonah. Yes. Thank you. Can I have your phone number, Jonah? Number? Yeah, some number. Sure. Here's my number. Gipangayuan kang number. Ay da, pasadi ito siya, uy. Pasag manawag to ni mo, day. Unya, bakit eyeball ni Burong Kabi? Ansa? Okay kaayo. Okay, Apple. Game ko. Ano? Wala problema na ako. So, meaning, willing ka kung ano ang mangyayari? Why not? Pag-experience day. Ay, tunta ka. Di ba? Maayo ng dulay happenings. Ay, magita niyo kung ako. Practical lang ha. Not a big deal. Uy, not a big deal pa. Yes, para panitra. Wow! Induta diri no. Kaputi sa bus diri, uy. Bitaw, pino kayo. Ay, dali. Puli-puli tag picture, Paul. Dali. Sige. Ato ka dito eh. Dito sa... Sa Bitpol magkabahas ka ni. Kanang nagibutak nga, welcome to Boracay. Naman, welcome to Boracay. Okay. Sige, tana. Uwagin man nawag si nanay, tay. Huwa pa mangyod din dayo eh. Ato kong tawagan, tay. Ay, ayaw lang. Kay masin og nagsugod ng ilang meeting dito, makadisturbo ta. Para ka na lang. Tawag ta sa cellphone. Makadisturbo na ta. Ay, sinanay ra lagi nimo ang manawag. Tay. Basin de busy si nanay nimo. Paabotan ta. Bay, mayroon ako atong kaon. Nganong ikaw may bayad taon? Ay, ano ba yan? Customer naman ko. Ako rin bayan na ito ninyo eh. Uy, Gamaya na. Salamat na ibutong. O, saan ba? Gusto ko beer?
Beer. Oo. Oo, yolong eh. Naibutong, di masana mo inom sa tatay. Ay. Panagsara man nilingaw kung sa tatay mo taon kay gimingaw or ba ning nanay ni mo? Tinuod, tay? Gimingaw kang nanay? Ay, tural man ang mingaw tayo na eh. Pero pagod taon nga nalayo sa nanay ni mo na ako. Nyo sabar! Si nanay ka ha. Gimingaw ka ni mo, tay. Bahala gwa siya mingawan ako eh. Basta ako mingaw kay ko niya. Layuan na natong abtang suri eh. Uhaw naman ko. Bisan gani ako, uhaw ka ayo. Okay. Ay, diya tao. O sige hala. Kada, nindot na. Halo-halo special. With mango, yes. Ito mongo. Tara, ato ta. Arita, darling, dali ta. Okay. Uy, hala. Si Pong ay, naa siya. Tuod ta. Bong! Oh. Ano sa man? Natagbo mo soroy? Tawa pa. Manorin pa good me. Namalit ka ba souvenir? Wa pa, pero basan pamalitan si Chona sa nakailan ng foreigner. Oh, unsa? Nangayo sa number ni Chona, Bong. Oh, mao ba? Yes, Bong. Mangita kag foreigner, Chona? May pag-local. Ayaw ng foreigner. Ha? Kinsa man? Ako. Unsa? Gusto ko kaayo. Ayaw ng foreigner, day. Uy, na may local. Si Bong. Way unay, uy. Unsay gusto ninyong rides? Rides? Gusto mo para sailing? Jet ski? Banana boat rides? Helmet driving? Saman? Hello. Ano sa may nindot, anak, Bong? Bisag ka sana. Bito, Bong. Aron di mo magmahay. Orto na to na. Wow. Tinuod ka, Bong? Grabe. O lagi. Kuan. Ugma? Ang meeting, kanus aman ang meeting di ay? Ugma pa sa gabi. Ugma pa des gabi eh. So karon, enjoy the night. Suro sa beach. Nairagang live band. Mo ba? Yes. Nairagang live band. Swimming. Ay, gusto kong swimming. Gusto kong live band. Okay, pag-radio niya mo. Okay? Yes, Bong. Manawag lang ko niya ako ninyo sa room. Okay, Bong. Okay, biyaan daw na mo. Sige. Ka-sweet kayo. Seke. Perfect. Hi, Day. Pasagdan ang lagitan niya, no? Pito, no? Pero okay lang. Ang importante, ligaw ta, di ba? Oo, sa doon. Pero may oras pa man. Mamalit sa ta, na may nagkamaligya. Sige. Kaya akong palitan sila si Alan o si Afina, sad. O si Butong, ako tong apilan. Sige, na. Okay. Irag-irag ka sa likuran niya. Sige, kag-bit-bit ug tanaw sa mong cellphone. Kuhaan ba, Gring? Ano sa mga bay, ha? Ano sa ka? Irag-irag beli ka di. Facebook ka? Wow, kuhaan taon ba? Paabot ko matawag si Chuna na ko ba? Wag yun na wag. Wa pa man ba yun? Busy lang siguro taon kayo. Bihas sa. So kasi sila pag-abutin to, adyan kitawag di mo. BE na lang. Aba sige, overtime si ilang meeting. Ikaw may mga tarungan. Yeah. Bitaw sa do. Di no? Basin po ay nalingaw tingali ron sila dito. Kana, lingaw yun sila dito. Wala akong pagtubay nga, May nalingaw. so si bawaan na dahil. Lingaw yun ito. Inday. Day. Tay, itong taoy. Paabot pa ko, Inday nga mo tawag si nanay ni mo. Sige ka paabot. Ikaw pala yung manawag.
Ay, kung mo mag-instruction ni nanay ni mo nga magpaabot ka niyo ko nga siya mo ang mutawag. Ako na lang kay manawag niya, tay. Okay. Ako pang ipahimutan nga akong mga pinalit diri ha. Dinaalan sa abo ha. Ang imo. Di ana sa nako. Okay. Riyabag ko kayo. Sige lang, dayo kira ha. O, niya. Kadit sa si Athena. Imong anak? Yes. Hello, Athena. Nay, kumusta na ka diha? Okay ra. Wa man lagi ka manawag na mo. Si tatay, sige pagpaabot ni mo. Asa day siya? Tay, best na nay oh. Hello, Langga. Doyong. Wala lagi ka na nawag na ako. Ay, namalit mi para gasa ninyo. Ay, salamat taon kaayo. Inikuli na ako, malipay gid mo. Daghan ko gipalit para ninyo ni Inday Athena. Maabot gid mo, Inday. Amping diha, Langga, ha? Amping, ha? Sure, Dudong, oy. Inday, ayaw taon pangitaglain, ha? Ha? Ayaw pangitaglain ba? Basi mangita kang apam diha. Naan ako'y nakita nga afam dong. Akong isend ang picture. Namong duha, ha? Unsa? Oh, Inday. Inday, na ako na nakita nga apam si nanay ni mo. Unsa? Ang big cellphone, tay, be. Hello, Nay. Athena. Nay, unsa man gisulting tatay? Namo ko na kinakita ang afam diha. Oh, Athena, tinuod. Akong isend ang picture sa foreigner, ha? Nay, ayaw pag-ingon ana, uy. Mag-uols tatay din, hi. Uy, Athena, dili siya angay mag-uol. Angay siyang malipay. Ang ano, good, Nay? Angay siyang malipay. Tungod kay nagpabiling gwapa ang imong nanay. Kay nay afam nga naibog. Unsa? Akong isend ang picture, okay? Gwapo kay Athena. Murag si Tom Cruise. Unsa? Na siya gisin nga picture, Inday? Na? Di ana, tay. Tanawa ko na. Hala, no? Tay, tanawa record. Asa, day, asa. Ay, pila tang Niya, tanaw, tay, be. oh. Tanawa. Papila ko tanaw ninyo, be. Papila ko, be. Dali na ibutong. Ay, be. Oh. Ha? Uy, bangas ka. Kanindot pahiyom ni mama ni Boday. Nga nakikisilpi aning da. Oh, dakuas ko bitay ba yun? Okay kayo, bay. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo, Porbida. Say okay. O say okay, bay? Kapanghambog dito sa mga asawa, bay. Kapangambong ka na? Oo. Tatay, sad, uy. Sus, Porbida. Oh. Bida, kuhan. Nagpaila lang na bay nga may beauty pagitaon day imong nanay day. Kana. Anya, masagot ka lang. Ha? Ngagigbayan siya sa kano. Ay, para agbaywo ano na, Inday, uy. Tatay ba yo? Kung ako sa nagtuwa dito, Inday, niya, naasad ka na, ganang magpa-picture na ako, naasad. Porbida. Nya okay ra kang nagbitay. Tanawan kang nagbitay. Ang daw niyo, bay. Okay ra ka na. O niya, kanang kana nga magpa-picture na ako. Makaatuta dito na ako. May, kana ba? Amerikana. Pa-picture na ako, magtupis lang. Oh, di ba? Porbida, no? Tatay ba yo? Nanganduy po. Eh, ba, okay na, di pa na ako nga nakabatis tingog ni Nanay Chuna ni mo. Okay na kong katuog na ko na. Ano? Si Bong. Hello, Bong. Oh, mag-abot ulit to sa beach. Okay. Pag-sure, ha? Asa ba ka? Saman, maligo ka or live band ka? Live band lang ko. Si Chuna. Si Chuna. Time pa ha, murag live band sa siguro to or maligo to. Mag-night swimming to. Uy, maligo ko ni ako diri day. Labi doon kaniya. Maligo siya, Sir Bong. Okay, sige. Mag-abot na dito sa beach, ha? Narang live band ay. Dahang ka na nanaaw, oh. Okay, anak ko diya. Tanaw ko sa live band. Ya, mag-inom-inom ko.
Aw, Ikaw, maligo ka. Ligo jud ka. Ligo ko, uy. Siyempre, no, init kay akong lawas. Nindot kay dagat, oh. Nindot kay tan-aw tungod sa hayag kay ngamuan. Okay, go. Si Bong. Wa lagi. Bahala to siya, uy. Sige ha, kay maligo na ko, ha? Day. Ay, ikaw na sa sentro ni mo, Day. Day? Bikini ka lang. Wow, sexy talagang to. Ano ko eh? Tanaw ko sa live band. Okay, go. Kay maligo na sad ko. Kabugnaw sa dagat. Muubog na ko sa dagat. Nindot kay, dili kayo daghan ang naligo. Alin, Chora? Oh. Huwag kayo dagat, oh. Si Bong, naligo na sa di ay siya. Hindi ka, ha? Okay, I'm coming. Oh, ni ana siya nagpaingon din niya. Oh, ligo na ka? Ha? Oh. Okay, ligo na. Asa man ka? Akin na kung kawasan ako, ha? Kay murag gitugnaw na ko na. Muinom muna ko. Mao ba? Kung pwede, muinom muna ta. Okay na ka? Kuan, kining... Pero kung gusto rin kang maligo, okay lang. Sige. Kaligo na diha. Lang taon talaga. Anak ako mag-inom daw, dada pitaw. Makita ti ka din hinga maligo. Sige, okay. O gunuhawon ka, kawas lang ko niya diha. Nakakama ko diha, dapita. Mo inom ko brandy. Okay, sige. Okay. Excuse me. Magpaluto pa din kong pulutan. Sisig lang, ha? Ano lang ko niya, okay? Sige, excuse. Sige. Tuan na siya. Palipuon day siya dughan, no? Ay, maligo na ko, uy. Shot nga brandy ang ako nainom. Medyo nanginit na ang akong lawas. Oh, sir? Tanadi mong pulutan, sir. Oh, okay, thank you. Tininggaw kaya ko din okay rin kayo. Di dagang apam. Naghukas ng uban. Ay, kamong siksik lawas ng uban lamig ang aksun. Hey, beer please. Bugno kang dagat. Murag igutom na ko na. Ay, mukawas ko. Muadto ko ni Bong. Si Chuna na kinang hamikawas. Diyan siya pa yung dali. Di magsabon niya paputi. Nagtupis lang siya. Nihapit siya taong luka. Iya kinagitapis. Oh, samayin. Gitugnaw na ka? Medyo. Di, sisig. Yeah, sige, kay gutom na sad ko. Nako'y gi-order nga steak. Kayami ko eh. Dali, lingkod. Thank you. Kaniyot ha. Ako sa may imo, soft drink, beer, o brandy? Kana lang brandy, para pawas tugnaw. Good. Kaniyot kay ipisat ka. Here. Thank you. Kauno na. Diarang sisig, oh. Inon ko sa ni. Para abrigana ba? Okay. Enjoy. Yes.
Nga ano ba ni? Masaon ako ni bang ko magatug. Baguan ang tingali ko. Nga mga si Chuna sa akong tapat. Oh, mas may tingnan mo kawas lang wala ko. Kanina, bayan-bayo mo lang ko sa nakita na ko ng ilang picture. Ubahan sa usa ka kano, pero lang mas dughan ako sakitan biya ko. Noon, sayod ko. Pwede di makayo mo pag pinuos si yung anak ko. Dili. Wakit ko masayo pa. Si tatay, wak pagiday siya matulog. Hapit naman mag alas 12 itong ang gabi eh. Tay. Oh, day. Gawas malagi ka. Nakadungog magugog kasikas diri. Moto ni gawas ko. Ngay kamay ako nakita. Kuan man gud. Di pa ko katugon na. Mo na nga, dilem mo na ako. Gimingawgit kang nanay, no? Bitawin day, unang higayon nga wasa sa kong tupad. Sa paghigda. Ano sa bitong nisugot kang mulargas, nanay? Waunta kami sugot. Altina. Punaan pa. Sunggan pagit kay nanay. Ansay? Ano gud itong padadaan mata niya picture nga nakik-selfie siya sa Amerikano. Okay naman ito na ako na? Kasabot ko tayo, uy. Musulti ka lang na ako nga okay ka. Pero, baka siguro kung ilawom sa dughan ni mo tay, nasakitan cute ka. Huwag ba ya? Tay, ayagod paglimod na ako. Naibaw ko nasakitan ka. Normal naman sana nga masakitan ka, tay. Kay bisag unsaon. Na magandang pagbatia. Kay bisan pag mapuhalan kas kano. Taas ba kayo tong ilong? Nya, gwapo kayong tao. Nga, niliday ko gwapo. Para na ako. Ikaw ginang pinaka-the best, tay. Salamat ka. Tay, sorry ha. Basin hinunog samot nga, dili na ka makatog. Miskot magkug. Taas og ilong ang kano. Walay kaso na, pwede. Okay. Cheers. Cheers. Nalipong ako gamay. No problem. Kung nalipog ka, yes, katog. Gusto mo mong kamaligo? Good. Kung maligo ka, mahuwasan ka. Yes. Gusto ba kong maligo? Okay, no problem. Ikaw, hindi na ka maligo? Di na lang tingali. Ikaw na lang. Queen ako ra. Basin og dunay shark. Shark? Why makaluwas na ako? Bitaw. Joke only. Maligo kong balik. Yes. Maligo sad kog balik. Okay. Pawa kanang mawa ang katugnaw. Mabalik ko. Kay init ang akong lawas tungod sa branding akong nainom. Okay, go ahead. Enjoy the night, Chuna. Daghan na akong nainom da. Si Bong, hindi na tingalin siya maligo. Bahala siya.
Maya kauna ko din sa bus. Ay, mag-count ko sa bus. Maglubong ko sa akong lawas. Gusto, maglubong ko sa akong lawas. Oh, tabangan di ka? Tabangan di ka butang og bus? Okay. Okay. Unahon ako sa imo bitis. Okay. Dayon, ibabaw sa bitis. Ang paa na. Gilok. Ang ibabaw sa paa. Ayaw ihaklap imong kamot. Bong pa. Bong, uy. Ayaw, bong. Uy. Bong. Mga ka-listeners, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwat ni Francis Iliaga Espares. O palihog din ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.